Guys, nami diri sa kuan. Tanawa na si rakrak ko, tanawa sa rakrak ko, tanawa sa rakrak ko, no ya, sa rakrak ko sigad. Mamaak na, uy, mamaak na. Oh, dili, mamaak na, dili. Tanawas. Dakuha sa doy, guys. Rak! Maak na, rak. Talawang bata. Gamay ay. Narakrak. Uy. Jawan ako yan. Tara. Makan na. Dari rakrak ay wala rin hadlok si rakrak. Ikaw kayo, dali. Ali, kay ko punta rin. Punlo na ko ba? 20. Uy. Hello guys, nami diri sa kuan sa dapit sa Santo Niño. Ay ngaon mi ganiha. Nagsudas bag among kanon. Mo ni among bawnanan. Nay, kani mo ni sudlan mo sa pila ka lumpia mi? 20. Mo ni sudlan mo sa kanon. Tanaw ang bata na mo. Nasa sa Ay, sa disat sa lugar. Sa lugar din. Dito ro gito ti. Bambata. Ay, mga bata eh. Nasa sakyanan si Inday. Dyan ay. No, dyan ay. Mura dyan si Bardot ay. Mura dyan akong papa. No. Asas gad. Tapos gad dito ay nagkakaks. Bitin. Opay mo uyab. Pira man kay po. Bata. Ako pa lang sa mama, Inday. Ay, napahuway mi diri oy. Nipahuway mi diri oy. Totoy. Tana. Thank you.